Hello guys, good morning. Short update about sa aton weather sara. Dudag gamay ang aton kalangitan guys, then kalina ni talisik. Wala siya ubas ang kalsada, pero kadali naman siya guys nya karon kay ni sidlak na gamay ang aton adlaw. Magawas na siya guys. Nya hindi siya sara. So, rain or shine, magtindag gihapon ta guys. Di ba? Magtindag gihapon ta. So, as of now, open na ang aton tindahan. So, sara nga akon guys kay adlaw na ko pagmata. Ni mata ko alas 6 na gipukaw na ko sa akong pagmangkon. Nya. Ano siya? Alas 6 na nagdali-dali ako pagluto kag naginit sang tubig para ipangabit. Nya, humana ta pangapi guys. Amo rin akong baso, amo rin akong manong, then ang amo ni estudyante kay nakakaon na po. Humana sila kaon. Ini siya guys. Amo ni siya among sudan kagabi nya. Giinit lang na akong sara giprito. Muli na siya guys among sudan. Ang nabilin lang kagabi nga sang amon sudan nga kuan na siya guys, lechon manok. May blessing man gamay nga ni ako. Bali kami lechon manok. Bitaon sang lami. Pero mukha kami sina guys kung may ara lang kami sang madawatan nga nung dako-dako or blessing ba. Nahalin man ang bakin ni manok. So amin na siya nagpalit kami. Ang dating sila makakaon sang manok. Kalibahaw. So may sang amon kanon guys. Nahipos ngayon nato ang aton mga tinanan guys, then amon ni siya ang time nga manggapo kita. Hindi nga kapi guys, kaya manang na so. Yung kay pamato siya, ako na lang latin siya imnon. Imnon naton guys ang kapi ni manang. Kaduhan ni na kunya baso sang kapi guys. So aton imnon kay sayang man mabugnaw ni sara di naman niya imnon kay ganahan mag siya init gid kaayo. So aton imnon guys. Malamig guys ang kapi. Maka-addict din ng kape guys. So sa kadlaw kay duha kami mga kape. Sa aga kag sa utlo. Apon ba mga alas 2 alauna. So coffee is life. And then ito sa kusina guys. Nya, umalat ako pang hugas. So muna siya guys ang aton kusina. Limpyo na. Makapanghugas na kita. Amo na lini ang aton hugason. Na imong saba dong. So ati bata guys. Minom sang tubig. Kay misakit ang iyang ngipon. Sakit? Mag-toothbrush ka? Oh, kada lang. Bibi. Ina na, i-toothbrush na. Brush na. Kali naman na. Dumi ito man siya gimbit-bit. Bot. Ang papa siguro no. Nag-toothbrush ang dodong guys. Kaya sakitan sa ngipon. Kaluoy sang bata. Gol. Okay, very good. May pina kunkuan pa hangad-hangad. Magdulong ta sang Gcash guys. Nagpa cash out. Nag-send ang anak then ipahatag sa mama. So pasingat na kita sa ila. So ko niyan sila nag-send guys si Manong Jongjong. Sunod hatag ang Tia Maris. Kami din ila. Silingan mo na kami. So, amay na siya nga idulong. Kaya usahay, di man hapon pa man makuha. Yan, kasi need ang kwarta. Dulong na lang. Tia! Tia Mares! Alas ang kikon si Manong Jongjong? Salamat. Ito na guys, mahatag ko na.